Iba, topel siya unang way, laos dang lekin tiyet dia. Haningatian. Iba, saya rawai kang adjong katiyan atia. Ni, manajak siya ni. Penday lipat entaw. Iba, driver, sumapis na yan, ang iyong takmat. Bakit ba ka apa eh? Bago pala ko. Bakit na? Agong na. Sayang to. Itu siya mo ang kailatang man sa Pizarro. Tasay gini. Biar bubat. Buat. Pan ni kabir lang. Ya mbak, kata Arman. Ya lagi. Ya. Keluar pa ang buwit. Leher ta. Solid gini. Oh, mas siyang kuloy email to. Kaak, di. Buduk kah helikopter, kaak. Pansay sa pasensyara. Baduk ka helikopter kan may takadawal siyang kami aban mi turo. Duk gini ay. Tang ka cuti kam dan ka pang selipar pet dayi ro dang dan ay cuti. Ayo di mah. Lek saya ka pang seliparnya nak bayar. Depan! Malah mau bay. Depan! Ah, di ka phone siya nga. Ay ba driver? Ka phone siya nga. Oi passenger. Hehe.